So to ata sa pikas katunay magagmay ra gid gyapon nga mga mananagat katunay. Kanang gitawag bag pananggit. Hey boy. Amo ni ato mananagat katunay gagmay mananagat ni. Taga-amo ni. Tanan diri taga-amo ha. Dagag ko. Hangin. So ato tanaw niya ko katunay magagmay rin nato nga mananagat. So mao ni ang kuha niya katunay. Ito'y taga-amo ni siya katunay. So mao ni katunay yang kuha katunay mga latab katunay. Ay gagmay ra gid kay katunay ingon nila hangin daw katunay ba. So di kaya sila makapalawd. So mao kaning iyang kuha katunay mga latab katunay ba. Duol ra gid siya managat katunay. Siyempre kay hangin-hangin daw ganiya katunay. Magahon ba? Ari katunay mga pukot. Nano gini nga pukot Jis. Jis katunay. Danggit. Kuha sinin danggit. Gunggong. Saksak sinagol lang. Pero ang lisod sinito ng hangin-hangin bagi-bagyo. Awa, di managat. Di managat. Pero usay mo hangin na mo pursige gid mo kadto gid ba sa panagat ba? Sabi na may bugas. Linghuton pa gayud. Sa damo yung pamilya, ligado gid. Nagdid. Namang yung pagkaon. Gani. Nami natay pangkon? Alimasag? La. Masag. Sa loud sina dagko man. Dili sige. Pagkaon. Ay katunay alimasag katunay. But pila sing kilo dira? 200 siguro to yung kilo. Ha? Inandag ko 200 lagi ila ko siguro. Ini asubusin ala 30. 30 kilo sini. Banda baligitan ba? Gagmay sang size. Ara katunay Imbot Buhi pa mga nini nagikakop-hakop malang na ako. Pero naanad na magpaak-paak gud. Wah, labis kayo. Okay na. Ara pa ako katunay. Kamay na lang katunay. Kabuton ta. Ano man timo po ya? Bro pa to. Pasong man. Apil pa ba sa video? Si nagad to? Ay. Si Ayel. Mga manok damo sige. Hindi ko manok ni. Katako lagi kaya nga ano? Lawihan. Lawihan. Katambo kayo. Kabaga ka sang unod Hala. Ano katunay magagmay katunay Ha? Di wala naganin dira sila. Wala na. Katunay Pero nga ni katunay, lami na kay ni katunay. Pila kasi ng kilo toy? Yung latab. Pila yan? 40 kilo? Tag 40 kilo. Pero lami ba ya Tambok siya. Busot pa siya ang bang. Tawag bang unod. Butang subagyo tagpila siguro, tag-20 na ba siguro ng subagyo yung kilo sini. Panitan. Panitan 60. Tabang kakapo yan magpanit. Tsaga. Pero lamig kaya ni labugon katunay. As in. Butangan ni kuan pangpahalang sus bibitan.